Maayong buntag sa tanan, maayo ang adlaw, maayong udto, ug maayong hapon or gabi man nga imo kini nga makita kini akong video. So, ano na lang ako mga gusto nga i-share no, isip nangalaga diha sa Ginoo, isip adunay kahibalo about sa Ginoo. No, although kitang tanan, nabaluman ko nga kitang tanan aduna gyud kitay kahibalo about sa Ginoo. So gusto lang ako nga i-emphasize no nga nganong kailangan man jud nato mahibal-an kung unsa or unsa ba gyud ang Ginoo, no? Our God is great. Our God is faithful. Our God is mighty. Tanan nga mga maayo nga mga characteristic is naa sa atong Ginoo. So, kita nga tao is created sa atong Ginoo. No, mao na nga kinahanglan usab ang tao is kinahanglan makabaton jud siya og maayo unta nga relasyon diha sa Ginoo tungod kay in the first place yaman gyud ang ato ang creator nganong naa ta ani nga kalibutan tungod kay gitagaan ta niya higayon nga makapuyo gitagaan kitag higayon nga ma-enjoy ang kinabuhi nga gihatag niya. So, dapat ang tao is makabaton jud siya dapat og maayo nga relasyon diha sa Ginoo. Dapat naa siya'y maayo nga kinaiya nga iya sa Dios no, magbaton jud siya dapat og time diha sa Ginoo no, tungod kay una to ang kinabuhi, atong kusog, atong gininhawa, iya gyud ni tanan sa Ginoo no. So wala jud tay rason igsuon nganong dili ta ganahan mga lagad usahay naka-focus na kayo ta sa kalibutanon nga mga butang. Actually wala man na siya dili man ta ingon nga ginabawal na kay naa pa man jud ta ani nga kalibutan, di ba? So kailangan nato mo trabaho, kailangan nato mo kayod, mangita ta jud og kanang mga butang nga makatagbo no, makatagbo sa tanan nato mga panginahanglanon tungod kay nangailangan jud ta ni ana, reality gyud na siya. Pero ang gusto lang jud sa Ginoo sa atong kinabuhi igsuon na dapat kita na jud tay time sa iya, di ba? Usa lamang gani jud ka adlaw ang gipangayo sa Dios, ang unom atoa nya sometimes kwaon pa jud nato no, which is batasan sa tawo nga dili dili pleasing diha sa atubangan sa Ginoo no. Nanglam mo hatag gyud ta pagtuon sa iyang mga pulong, pagpaminaw sa iyang mga pulong, pagsimba kaniya sa matag adlaw nga inig-simba no. Managlahi man ang ato ang mga denominasyon, managlahi man ang ato ang mga paagi sa mga pagsimba. Ang gusto lang sa Ginoo is magbaton jud ta og pagsimba diha kaniya. Mao lang na og maayong adlaw kanatong tanan, ang Dios magapanalangin.